Mga katropa, lahat karon diri sa may barangay San Miguel, Tagum City. Alas ito ang pulso ng Tugumenyo. So gining nga takna katropa kanila ato may nabi karon ato ang mga kaigsunan nga mga habal-habal drivers, mga katropa. So dito malagat unahon karon diri si Sir. Sir, good morning, sir. Good morning, Panginabuyan, sir. driver og Singkol. Kumusta ang income ng mga oras, sir? Nagdagana? Igo na po, mo short usahay, Buhi lang gyud sa lakton. buhi lang yun. Ayan, sir. Ato ang kuag reaction karon, sir. Nasakit daw si BBM, gikapoy pag-ayo. Unsay mensahe nimo nga tudya niya? Ayan po na to sa Ginoo nga malaksis siya aron makapadayon siya sa pagsilbi sa to ang nasod. Sir, sa imong tanaw sa kahilungdan ganong nagluya atong presidente. Ato ko sa iyahang ka stress, Stress. iyang mga huna tungod sa mga problema sa to ang nasod. Okay. Ato lang, sir, mensahe nimo nga unta maayo na siya. Ayan. Mabalikan na siya. Mabalik ang iyahang kaimsog sa panglawas. Ayan. Panglawas. At salamat sir ha. Atong kaon sa mga katropang lain nga mga si sir. Sir karon. Si sir tunahon. Sir, good morning, sir. Pangalan, sir. Roger. Daghang income. Tama-tama na po. Tama pa. Sir, unsay mensahe nimo kang BBM nga nasakit daw siya o gikapoy Kapoy. tungod sa kapoy? Siguro stress siguro na Stress. sa nahitabo sa atong mga dighang kay mga corruption, mga Oo. nahitabo ba na siguro ambot lang unsay kuan sa Okay. maayo pa ba na or Mensahe nimo sa iya ha. maayo siya Maayo lang. para unsa na lang atong nasod kung sakit sa dira. Ayan. Sige sir, salamat sir ha. So, mo to katropang adto to nahipos no. Doon pa iban diri ang atong kuan o reaction siguro si sir siguro. Si Sir Dencio. Si Sir Dencio. Si sir. Si Sir Dencio. Mensahe nimo sir. So, mo to duha ka habal-habal drivers katropa adto nahipos nga impormasyon. Mensahe nila nga magpaayo daw si BBM ay aron nga makabalik sa serbisyo sa Pilipinas o matod pa nila nga tungod daw na sa grabing mga problema sa nasa Pilipinas, labi pa sa korupsyon mo na nga na-stress daw ato ang pangulo og nagkasakit mga katropa. Gikan diri sa barangay San Miguel, Tagum City. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, X News.